Gikan sa News Center sa Cebu Catholic Television Network, CCTN 47. Aniya na ang mga nagunang balita sa alas 12. Uluhan sa mga balita sa alas 12. Bahin sa SRP, gihimong kasamtangang material recovery facility sa mga basura o nailabay sa kalungsuran. Mga ebidensya sa drug war ni kanhi Presidente Duterte, susihon sa ICC, pinagi sa imong pre-trial hearing ning simanaha. Mayong udto, ako si Gian Navarro, kauban sa inyo sa puwersa sa CCTN News Team, kami matod kaninyo sa mga balita sa alas 12. O karon sa kompletong detalye sa ato mga balita, gihimong kasamtangang labayanan sa mga basura ang bahin sa South Road Properties, subay sa pagpangita og mas malungtarong kasulbaran sa waste management. Giklaro sa Cebu City Government nga usa ka na ka material recovery facility ang mong temporaryong labayanan aron dili na magkatagpa ang mga basura gikan sa kadalanan. Ilain-lain sa mong sorting hub sa SRP ang mga basurang mamahimong mapaimuslan kon recyclables o ang residual wastes. Matod ni Mayor Nestor Archival nga kabahin lang kini sa gihimong mga lakang sa syudad aron mugamay na ang mga ilabay nga basura ngadto sa mga pribadong landfill sa kalungsuran. Apan nakita sa Environmental Committee Chairperson nga si Consel Joel Garganera nga mas maayong magbaton ang syudad o kaugalingong waste-to-energy facility inay nga magsalig pa sa mga private landfill. Alang niya, kuwang pa ang strikto pagpatuman sa segregation aron mahipos na sa hingpit ang mga basura gikan sa kabalayan. Sakmiton gyud sa Land Transportation Office 7 ang mga motor nga dunay modified mufflers kun bora-bora subay sa hugot nilang pagpakigbatok niini. Sugod karong adlaw, susihon sa mga enforcers nila ang mga motor nga mang-agi sa karsada nunot sa kamanduan gikan sa hepe nilang si Assistant Secretary Marcos Lacanilaw. Matod sa giluwatang memorandum order gikan ni Lacanilaw, did-an gyud ang pag-usab sa tambutso sa motor ngadto sa mas kusog niya nga specification ingon man iyang tingog ubos sa Land Transportation and Traffic Code. Gituyok kini sa ahensya aron dili makahatag og kasamok ngadto sa kabalayan og mga establishmento ang mga motor nga dunay saba kayong tambutso. Gawhag sa LTO7 ang mga motorista nga mosunod gyud sa mga lagda gikan sa ilang official communicational channels ingon man ang lehitimo nilang social media platforms inay nga maminaw sa mga content creators nga matud pa nagpataka lang og pagsabot sa kasamtangang mga lagda sa trapiko. Nagpadayon ng investigasyon sa kabumberohan na bahin sa sunog nga migo sa managlaing establishmento dinhi sa Sugbo sukad kagahapon. Nitumaw ang kayo sud sa warehouse sa mga spare parts sa sakyanan sa barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay pagka alas 11 sa buntag kagahapon. Naamong sa sunog ang mga sakyanang nagparking lang sa tungod o wala ra maapektuhi ang mga kabalayan sa ilang dapit hangtod nga napaong na kini pagkalabay sa pipila ka minutos. Samtang gigo sa laing sunog ang usa ka printing services shop sa barangay Kalubihan, Dakbayan sa Sugbo ganihang kadlawon. Niulbo ang kayo sa sulod pasado alas 4 sa kadlawon ug nakaamong kini og upat ka mga istruktura. Daling gisaka ngadto sa first alarm among sunog apan dali ra hinuon kini nga napaw. Giatangan na karong adlaw ang upat ka adlaw nga confirmation of charges hearing ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte dito sa The Hague, Netherlands diin sugdan kini karong hapon. Gitatoy noon sa International Criminal Court nga dili pa makahukom ning kasamtangan ang mga judge kung inosente ba ba ang kanhi opisyal o guilty sa kasong crimes against humanity. Aniya ang atong dugang pagpasabot pinagi ning report. Sud sa upat ka adlaw, subayon sa pre-trial chamber 1 sa International Criminal Court kung aduna bay igong ebidensya ang mga prosecutors aron masugdan ang iha nga trial. Subay kini sa gitubang nga kasong crimes against humanity, batok ti kanhi Presidente Rodrigo Duterte gumikan sa gipatumang dugoong kampanya batok ginadiling drugas kaniadto. Matod sa explainer gikan sa ICC, muhimo og assessment ang pre-trial chamber kung aduna bay substantial grounds bahin sa krimeng gihimo. Gipasabot ni ICC spokesperson Orian Mailet Huber
nga dili pa makahatag og hukom ang mga husgado kung sad-an ba si Duterte o inosente lang sa maong kaso. This hearing is not a trial. It's a pre-trial hearing. At this stage, the judges will not decide on Mr. Duterte's innocence or guilt. Instead, the pre-trial judges decide whether there is enough evidence against Mr. Duterte for the case to go to trial. Wala pa'y ipagawas nga ruling ang ICC bahin sa gimong hearing ning simanaha. Human sa mga proceedings, adunay 60 ka calendar days ang mga husgado aron pangsusihon ang mga gitunol nga dokumento og makahimo og desisyon. Makakita ang publiko sa pre-trial hearing ni kanhi Presidente Duterte pinagi sa live streaming gikan sa ICC sugod karong adlaw hangtod na sa 27 ning buwan sa Pebrero. Sa matag adlaw adunay 3 ka sessions ang himuon sa ICC kada oras gikan alas 5 sa hapon hangtod na sa alas 10 sa gabi oras dinhi sa Pilipinas. Mu-break usab sila og 30 minutos una pa sundan sa laing sesyon. Ning mga orasan nag-atang na ang mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands sa mamaymong dagan sa confirmation of charges hearing. Samtang lauman ang presensya sa mga drug war victims dungan sa gipangayo nilang hustisya human sa nahimong gidangatan. Gian Navarro, CCTN News. Og magkadto naglangkob sa mga balita sa alas 12 sangan sa tanang kaubanan sa CCTN News and Current Affairs. Ilabi na sa itong news manager nga si Dennis Tabar, ako si Gian Navarro. At ang iya nga itong Sari 47 karon ka ng alas 5 sa hapon hangtod na sa alas 6 sa gabi. Musunod sa Dibadugay ang Santos nga misa nga manukad live sa CCTN Chapel. Dagang salamat, daigo ng Diyos.